Hello guys, good afternoon. Magsuban, babae lalaki. Pala kung subscribe sa akong YouTube channel. Dai, gusto ko nga mo gasto kanimo, daghan ka ayo ko kwarta sa bangko. Libre ka na sa apartment, may auto pa, daginuta lang intaw ang gugma ko. Iyo, sorry lang, gugma ko di ka bayran, mahalag maputos akos tutang. Kay putli pa kining akong kadungganan, dili na ko bulingan. Dai, unsa pa ang type nga lalaki mo? Lili ba, gwapo man sa taon ko? Bisan ako naputos na sa kunot, ug daghan ng upan akong buhok. Iyo, suluha, kay dili ko madala, ni anang imong mga bulada. Atong edad, labihan nga lagyua, ako bata ug tigulang ka na. Dai, please lagi, ayaw ako bali-bari, himo alang good akong sugar daddy. Lipaya lang kining gugma sa tigulang, way bali kun imo kung hukhukan. Iyo, dili ko, bisan tuod pobre ko, mausik lang ang paninguha mo. Sayrang taka nga kaming Pilipina, dili mahangol sa imong kwarta. Tublikara, babae lalaki. Dai, sige na, kas ug chiki imo na, bisan lang ug jutay pahika pa. Kun dili mo kaluy-on kining gugma, magbasol ka darling, magmahay pa. Iyo, no touching, bisan pag nag-unsa ka, ang gugma mo walay esperansa. Sayrang taka nga kaming Pilipina, dili mahangol sa imong kwarta. Sayrang taka Nga kamong Pilipina, dili mahangol sa among kwarta. Dai, suta na taon ko dai, oy. pahuway diyaon.